Uy, daghan yung kwarta diya, oy. Ah, mamas ko, baby. Ay, mas ko pareha sa rata balay dunay. Gani. Lisod naman gani mi gani na gagtukod ko. Mamasko lang gud mi gud. Ang guro mo. Mamas ko, ba? Ano masuko man mo dili may magpapasko? 1 hour before. Ah, grabe ulanan na maron, oy. Ayun, ba? Ato nang bahinon siguro atong income diya, pila income diya kay kung unang ulan karon, ah, mas ko taso na. Asa na ko? Income dre. Mura na. Ora gid eh, na naman ginawa. Pagmatag sa mga tao natin sa mas ko ba? Wala Asik. Ditinta. Maski na pati sila. Wala na uy oh. Kay pag kitaon mo dre oh. Oh. Oh, lighter na lang oh. Para sa bulsa oh. Oh, wala oh. Wala na eh. Wala na, oy. Wa, binta. Cinta, binta. Sige tos, si binta lang na eh. Oh, sige, sige, sige. Okay, mga tibuok. Pwede, pwede. O nang kutsilyo na lang. Oh, sige, sige, pwede. Ya, ito na. Ayo, mayungod to. Uy, maingod to pod. Unsay ato? Mamasko me. Ah, sige, kanta. Wal pwede mo sa kayo ikaw kanta. Ano nga ako may mong kanta? Nga ako may mamasko. Tol, ganina pa bisig mamasko. Wala may tingog. Manang ikaw ang mong pakantahon. Naunsa. Nga ako may yung pagkanta, nga kamo may mamasko. Mao gani no nga ikaw ang pangantahon kay wa na. Pagaw-pagaw nang yun. Ganyan mo si kinanta ba? Naunsa mo? Wagi mo na mawa. Unsa man kol? Kantahon mo, tadyakan ta ka diyan. Oh, sige. Feliz Navidad, Paparapapam, Feliz Navidad, paparapapam. Feliz Navidad. Ay, sarap, ay, sarap, ay, sarap. Ay, layak ko. Ay, sayaw eh. Apili siguro sayaw para medyo grabe ko mutugtog. Karang kan makarang pakbungbong ng pakbungbong ano ba? Ah, ako pa mo kanta, ako pa mo sayaw. Unsa man? Musayaw ka o dili? Eh, ususan ta karon. Sige, sayaw god. Aw, musayaw man day. Ye. Pakbungbong ng pakbungbong, pakbungbong ng pakbungbong, pakbungbong ng pakbungbong. Pakbungbungan nga, Feliz Navidad man to akong kasayon mo ko ah. Aw, naara man day musayaw ra man day nya mo padildili pa. Tama na. May Pasko. Nya karon, Bayad. ah, kamatay. Ako pa ni kanta, ako pa ni sayaw, ako pa mobayad. Aw, natural kay kami may namasko. Ikaw gyud mo atag. Unsa man? Mubayad ka o puspusan ta karon? Wa gyud na mama o niya ba. Unsa wa mama o? Kung puspusan na ka nagwinita na karon. Bayad dayon unsa man? Daraw. Piso. Uy, kabuang piso. Kung saan mo naman pagbahin na ng duha? Ripota po nimo oy. Daraw. Aw, kini mo ni sakto. 20. Kunya, unsa may imong kaistorya sa mga karon? Ah, pamauli na mo. Unsay pamauli? Di ka kabalo pasalamat, namas ko misumbalay. Salamat. Kanta ha. Puspusan niyo ta ka karon ba? Puno na ko sa imo ha. Thank you. Thank you. Ang mabait ninyo. Aw ka na. Anya, boto na mi. Balik ko bakol. Ayaw na. Sige, magbahin na ta kay kapoy ng masko eh. O sige, imo ka ni. O, ano nga? Ako ni, pantay ha. Sige. Sunod. Imo ni. Imo na. Ya, ako ni. Imo na. Imo na. Ako ni. Imuha na. Imuha na. Ah, unsa man imo ha? Iksana po nimo eh. Tara. Sama na, pantay din na. Tanawa ko na oh. 20 ra mo imong 50. Tama ba na? Oh. Tanawa ni oh, di ba pantay? Lumot sa planggana ba? Pantay. Ako'y magbuot kay ako may kabidor, di pa nilalim ning Magsige tag balanse ba ya? Kay kabalo ka nag-eskwela man ko. Muna nga sayop nimo na kay wa ka nag-eskwela. Nakita ka na lang. Ay, oh. Ay, binahinay. Unsa man ay mga brad? Lugi kay ni ba? Ipantay na yung bahin. Di na lang jud ay ninyo bayaran akong kahago. Ah, parehas naman ta naghago ba? Gani. Gapoy pud biya sige baktas. Pantay na, Brad. O pantay naman ako tanaw ang lumot sa planggana o pantay na. Bahinon kog sakto kay ikaw kay gamay mo kag tingog o 20 po na ha basig. Yap ihap po. O imo na. Imo po na. O ako ani. Nya. Ano ba? Ha? Mayo mo to. Mayo to sad. Sa to? Uy, daghan yung kwarta diya, oy. Ah, mamas ko, baby. Mas ko parehas naman tayo manay dunay. Gani. Lisod naman gani mi gani na gigukod dito. Mamas ko lang gud ni God. Ang guro mo. Mamas ko, ba? Ano masuko man mo dili may magpapasko? Saman, magpapasko. Oo. Puspusan ta mo. Ay, jud. Sukot ah. Amunal din eh. Mar, amuspos na mar, oh. Sa plano, mar. Aw. Amuspos de ha? Eh ha, kadiyot lang. Wala mo nakabol sa record ani. Ya, kinsa may mamuspos? Ah, wala lagi. Iso mo gud. Mo nay angay ninyo ron kami na may masko. Ah, diha ron. Tapos mo sa jud ni ron. Sige na, kanta na mo ron. Unya unsa mo tong kantahon? Ano naman na lang. Bibi. Kanta. Pasko na naman ko kay tuli na. Ano kanta mo, sir? Kaya sa segment mayog, sabayan ko sayo ng kanta. Kana, Kana, yun may bagay. Para bibo sila. Pasko na naman ko kay tuli ng araw. Yun! Kana! Unya, unsay sunod ani? Ay. Bayad malamang. Ah, kami pa ni kanta, ni sayaw pa. Kami babayaron. Grabe na po na oy. Come on, boss. Bayaran na nato ni. Tara, lakaw na ta. Magdili ta maputlag liog ba? O, daraw. Gadget lang. Huwag naman nakalimtan ba? Unsa? Hindi mo kabalong pasalamat. Salamat mo. Salamat daw. Oh, jud kita pinakuan. Ah, unsa man nag namasko rin mo pasalamat diba? Hala mo diha. So yes guys, namin yung ito sa mga video. Thank you for watching. Kita mo na human. Kita dyan, guys. Tagpong pa yun. Thank you for watching guys! Ano ba ang ulan? Natanggong ang lakaw nila. Grabe ang kapal sacrifice ron guys. Ulan. Guys. Rain or shine, bay. So, guys, Kita po yun tayo. naligo na may ulan. Guys, support our page, guys. Guys, salamat Carmen kayo. Abnor. Carmen Abnor, member. So, guys, atong welcome mga atong new member. No, new member na to sa atong Vines. Si Rice Bagaho channel. Bagaho. Bisita yan channel, guys. Don't forget to my channel. Sa Facebook o sa YouTube. Ay mo kalimot og pag-follow sa among FB page og sa among YouTube. Don't forget! Og shout out tayo guys kang, kang hashtag by Angle guys. Sige sad kuan nga gusto mo si Mapil na pero naman sila guys. Ah, si si shout out si si Bingo Minal o daghan pa. Dagan pa mo apel. Bye bye. Bye-bye!